Mayo nga buntag kanatong tanan mga pinalangga kong mga kaigsuonan, ilabi na sa mga viewers nga naminaw niining takdaas atong hisgutanan. Dalay gun ang Ginoo nga naghatag sa mayong panglawas. Ni ano usab kita sa pagpaminaw sa mga bulawanon nga mga pulong maayong balita gikan sa Biblia. Ang title sa atong hisgutan ining taknaa, ang bag-ong Jerusalem ug ang puloy-anan sa linwas. Ang bag-ong Jerusalem ug ang puloy-anan alang sa mga linwas. Kini nga mga hisgutanan usa ka pinakaimportante kalabot sa atong kinabuhi karon ining moderno nga panahon. Unsa ang Jerusalem? Unsa ang puloy-anan sa linwas? Uban ko na ining taknaa, viewers, welcome ka kauban sa imong pamilya sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, pulong nga gikan sa Biblia. Atong hisgutan ining taknaa, Juan 14:1-3. Unsa ang panulondon sa mga matarong sa dihang muanhi pag-usab si Jesus? Unsa ang panulondon sa mga matarong sa dihang nga mubalik na si Jesus? Ang panulondon sa mga matarong, ang Juan 14:1-3, nag-ingon, dili kamo magkaguol, sumalig kamo sa Dios ug sumalig kamo usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang puloy-anan. Kung dili pa unta mo ingon unta ako kaninyo, muadto ako aron mo andam og lunaalang kaninyo, ug sa dihang may adton ako aron magandam og lunaalang kaninyo, mubalik ako pag usab dinhi sa yuta ug pagakuhaon ko ikaw, matud pa niya pagakuhaon ko kamo, nga bisan gani din ako atoa usab kamo. Nindot ang gisaad sa Dios mga kaigsuonan. Unsang panulundon sa mga matarong sa dihang anhi na si Jesus, ang panulundon sa mga matarong nga mga tao nga mubalik si Jesus ni ining kalibutan aron dalon sila dito sa puloy-anan nga giandam ni Jesus. Ang puloy-anan niya giandam ni Jesus mauna ang panulundon sa mga matarong nga mga tao mga kaigsuonan. No? Hebrehanon 11:10. Ang magtutukod ni adtong siyudad mao ang Dios. Kinsa ang magtutukod sa panulundon sa mga matarong? Ang Dios mao'y magtutukod ni anang siyudad nga balaan, bag-ong Jerusalem nga giandam kanimo ug alang kanako. Karon mga kaigsuonan, atong sayron kung unsa ning bag-ong Jerusalem, kung unsay ngalan atong balaang siyudad, unsa ning nga siyudad ang ngalan. Ang ngalan ni ining siyudad mga kaigsuonan giklaro diri sa Pinadayag 21:10 o Galacia 4:26 nga nag-ingon, ang ngalan ni atong siyudad bag-ong Jerusalem. Gipanganlan mga kaigsuonan og bag-ong Jerusalem, nindot ni kay bag-ong Jerusalem ang pangalan ni anang siyudad mga kaigsuonan. Uniya Pinadayag 21:10, isaysay ang panagway ni ining bag-ong Jerusalem. Matod pa nila, isaysay daw kuno kung unsay panagway ni anang bag-ong Jerusalem. Ato nang isaysay mga kaigsuonan karon. Matod pa dire sa Pinadayag 21:10, adunay dako ug habog nga paril nga may 12 ka mga pultahan. Adunay dako ug habog nga paril mga kaigsuonan nga kanang paril adunay 12 ka pultahan. Kanang paril adunay 12 ka pultahan. Pila ka pultahan? 12 ka pultahan. Unya nga nahisulat matag pultahan ang 12 ka banay ni Israel. Matag pultahan ni anang paril sa itaas ana nahisulat ang 12 ka banay, ang 12 ka pangalan sa banay ni Israel mga kaigsuonan. Unya nahimutang nga kwadrado ang iyang gitason sama sa iyang gilapdon. Ang Biblia mo inag-ingon ini nga ang iyang ang nahimutang niini kwadrado unya ang gitason sama usab sa iyang gilapdon. Kung unsa ang iyang gitason, mauusab ang iyang gilapdon. So mauni ang porma sa balaang siyudad mga kaigsuonan. Mauni ang panagway sa balaang siyudad. Mauni ang iyang porma mga higala, no? Nahimutang nga kwadrado ang iyang gitason sama sa iyang gilapdon. Kini mga 2,004 kagatos ka kilometro pareha ang gitason ug gilapdon kahabugon. Mga kaigsuonan, 2,400 kwadrados ang gilapdon ang kahabugon ug gitason pagkaanindot sa balaang siyudad mga kaigsuonan.
No? Grabe maghigala. Kaanindot di ay niini. 2,400 kilometro kwadrado. Kahabugon o gitason. Kanang siyudad ba? Kanang mansyon nga giandam sa Dios. Alang kanimo ug alang nako. Puloy-anan sa linawas. Muna ang panulundon sa mga linawas. Mga tao nga mga matarong. Diha sa ilan sa Ginoo. No? Pinadayag 21 versikulo 18. Hangtod sa 20. Ang kuta ug patukuranan pulos hamiling bato. Mga pinasahi nga mga bato. Nindot nga mga bato, mga kaigsuunan. Mga hamili but ipasabot. Mga pinili nga mga bato, mga kaigsuunan. Mga talagsaon nga mga bato. Mga mahalon nga mga bato. Nindot tanawon nga bato. Ang patukuranan ni adtong syudad, hamiling bato. Unya ang syudad, Lunlun, Bulawan. Nindot mga kaigsuunan. Kaanindot ang syudad, Lunlun, Bulawan. Unya, pinadayag 21, versikul 21, ang dalan sa syudad, Lunseng, Bulawan. Lunseng, Bulawan. Ang karsada diri, Lunseng, Simento. Ang karsada dito mga kaigsuunan, Lunseng, Bulawan. Lunlun, Bulawan ang kalsada dito ah. Ang dalan dito padulong sa trono sa Dios, Lunseng, Bulawan. Magkaanindot kun ang matag-usa kanato, makaadto dito sa gingharian sa langit. Kay kita makapahimulos sa Bulawan mga kaigsuunan, kita maghigda-higda dito sa Bulawan. Kaanindot ba? No? Kining kalibutan atong gipuy-an, kakawangan kining tanan. Apan magtinguha kita sa pagkabot ni anang bag-ong syudad nga gisaad sa Dios. Unya mga kaigsuunan padayon ta. Pinadayag 22 bersikulo 1 nagingon. Adunay didto'y suba, no? Adunay suba sa tubig sa kinabuhi ug kahoy sa kinabuhi nga adunay na pulog duha ka klase nga mamunga matag bulan. Adunay tubig sa kinabuhi mga kaigsuunan. Adunay kahoy sa kinabuhi. Nindot mga kaigsuunan, dito magpuyo ta sa walay katapusan. Dito ta magpuyo, taga dito ta sa langit, no? Dito sa diha sa Filipos 3:20 nga gikan niini kita nagapaabot kang Ginoong Hesus nga numan taga dito ta sa langit but pasabot pagbalik ni Hesus kita nga mga dumuluong nining kalibutan mopauli ta dito sa langit. Salamat sa imong pangutana nga mag-unsa ta dito, magpuyo ta dito hangtod sa wala nay katapusan. Basaha ang Filipos 3:20 bersikulo 20 nga kita taga dito sa langit mo pasabot mo pauli ta dito ta mopuyo. Salamat kang Daryl no, tumiyan nga nangutana nga dito magpuyo ta dito sa bag-ong langit bag-ong yuta. Welcome ka mga viewers nga naminaw niini nga taknaa. Unya mga kaigsuunan, adunay tubig sa kinabuhi dito sa langit. Gisulat ni Juan Revelador diri, sumala siyang pananaon. Unya adunay kahoy sa kinabuhi nga nakita ni Juan Revelador nga 12 ka klase ang bunga kini mamunga matagbulan mga kaigsuunan, no? Unya pinadayag 21 bersikulo 23-24 nagingon, walay kinahanglan ang adlaw ni bulan ang Ginoo mo ang kahayag niini. Dili na pagakinhanglanon ang bulan ni adlaw dito. Wa nay adlaw dito. Wa nay bulan nganuman. Ang Dios maunay kahayag dito ah. Pagkataho mga kaigsuunan, ang Dios na mismo mao ang kahayag dito ah. Unya, unsa ang mga tao nga mupuyo dito sa bag-ong Jerusalem? Unsay tawag sa mga tao nga makapuyo dito? Ang tawag sa mga tao nga makapuyo dito, pinadayag 21 bersikulo 1. Wala nay kamatayon. Dili na sila makabaton o kamatayon, mga kaigsuunan. Wa nay kamatayon ang mga tao dito. Sa Isaias 35 versikulo 5 hangtod sa 6, dili buta, bisan bungol, bisan piang. Wa nay piang diri. Kun piang kakaron pag-abot dito sa langit, dili na kapiang. Kun buta kakaron pag-abot dito sa langit, dili na kabuta. Kung bungi kakaron pag-abot dito sa langit, dili na kabungi. Manghigala giklaro ni Propeta Isaias diri sa Isaias 35 bersikulo 5 nga didto wa nay buta, wa nay piang, wala nay bungol mga kaigsuunan. Unya diri sa Isaias 35 bersikulo 6 nagingon, tanam puno sa kalipay ug kasadya nga walay katapusan.
Walay katapusan ang kalipay nga tagamtamon sa mga matarong. Walay katapusan mga igsuonan ang kalinaw ug kasadya. Sadiha nga sila makapuyo sa balaan nga siyudad nga giandam sa Dios alang kanatong tanan mga higala. No? Unya, unsay buhaton sa mga tao ni anang siyudad? Ang buhaton sa mga tao ni anang siyudad, Isaiah 66:22, magasimba sila sa Dios matag Sabado. Unsay igsisimba sa mga tao dito sa gingharian sa langit, magasimba sila matag Sabado. Sabado ang igsisimba. But pasabot, sa binisaya sa Sabado, adlang ipapahulay kay in Espanyol man ang Sabado mong kaigsuonan nga sa Exodo 20:8, adlang ipapahulay. But pasabot, sa in Espanyol, adlang Sabado. Kay ang Domingo, maumana ang unang adlaw sa simana mga kaigsuonan. So, mauni ang buhaton sa mga tao, dito sa gingharian sa langit, magasimba sila matag-adlong ipapulay sumala sa ilang naandan ni ining yuta. Uniya mga kaigsuonan, muni ang ilang igsisimba. Isaiah 11:6-9, aduna ba'y mananap dito sa bagong Jerusalem? Aduna'y nagkalaing-laing dagway sa mga nanap dito nga imong makita. Pagkataho mga kaigsuonan, nagkadaiyang mananap nga imong makita dito . Nagkalaing-laing mga mananap nga makigdula na kanimo. Siguro kung makakita kag leon diri, mudagan ka. Pero pag makakita kag leon dito sa langit, di na ka mudagan mga kaigsuonan. Muduol na ka kay pati ang mga mananap muuna pagpakigdula nimo ug nako. No? Nindot nga mga mananap mga kaigsuonan, friendly nga mga mananap, no? Uniya, dito makita nimo ang nagkalaing-laing mananap. Matod pa ni propeta Isaiah diri sa Isaiah 11:9 mga higala. Unya, kinsa ang dili makasulod sa bagong Jerusalem. Pinadayag 21:27. Ang makasulod ni anang puloy-anan sa linuwas. Ang tao nga makasulod dito giklaro diri sa Pinadayag 21:27. Last nga teksto nagingon, walay usa nga nagbuling siyang kogalingon bisad bakakon ug uban pa nga makasulod dito sa gingharian sa langit. Kadtong mga tao nga nagbuling sa ilang kaugalingon, kadtong mga tao nga naghugaw-hugaw sa ilang kaugalingon, naghugaw-hugaw sa ilang, nag-abuso sa ilang lawas, imbis kay templo sa Dios, giabusuhan, gibulingan, gisudlan sa dili, gikinahanglan sa atong lawas, templo sa Dios ang imong lawas, busa ayaw nagbulingi ang imong kaugalingon, aron ang katuyon ni ana, ikaw makasulod sa gingharian sa langit. Maghigalang atong natunaan, mao ang title sa atong gisugutan, ang bagong Jerusalem ug ang puloy-anan sa linuwas. Pila ka kilometro? 2,400 kilometro kwadrado kahabugon gitas-on gilapdon. No? Kahabugon gitas-on gilapdon. Mao na ang porma sa Jerusalem nga gitagana sa Dios alang sa nagasimba ug Sabado. Alang sa nagasimba ug Sabado kadtong nagmatinud-anon. Apan wala ko magingon nga dili makadto ang nagsimbag Domingo. Siguro makadto ka kon atong hangiun ang Ginoo. Mga higala igsuon ining taknaa. Ako nagalaom sa atong natun-an nga magpadayon kita sa kadasig kay matag-o sa kanato nga nagmatinud-anon sa pag-alagad makakabot ni anang bag-ong Jerusalem balaang siyudad. Mga kaigsuonan, ining modernong talitapos ng kapanahonan, ang Dios hapit na mubalik. Busa gusto siya nga makabaton kas kinabuhin walay katapusan. Ang iyang saad sa Juan 14:3 nga nagingon, dili kamo magkaguol. Sumalik kamo sa Dios ug sumalik kamo sa ganako sa balay sa akong aman adunay dagang puloy-anan. Kung dili punta mo yun, unta ako kaninyo, maadto ako andam og luna alang kaninyo sa dihang. Makaandam na ako og luna alang kaninyo. Mubalik ako pag-usab. Ug pag ako haon ko kamo, gabisad, gani din ako, ato ausab kamo. Mauni ang tuyo sa Dios mga kaigsuonan nga siya nag-anhis kalibutan unya nagpakamatay alang kanimo ug alang kanako unya mibalik kadto sa langit aron pag-andam ug luna puloy-anan alang kanimo ug alang kanako kay kita taga didto sa gingharian sa langit. Palihog i-share kini nga mga pulong sa Dios usa ka kakabahin sa atong mensahe ining kabuntagon morning devotional. Wala ka masayop nga naminaw ni ining taknaa sa atong gisgutan kay ang Ginoo makig-uban kanimo ni ining katapusang
sa kapanahonan mga kaigsuunan. Hapit ang katapusan sa kalibutan, alagara ang Ginoo sa Espiritu sa kamatuoran. Nagalaom ako sa atong gisgutan, bagong Jerusalem, puloy anan sa linuas. Lunlun bulawan ang dalan dito, lunlung bulawan uni ang patukuranan ni anang mansiyon mga kaigsuunan. Hamiling bato, no? Unya adunay dakong paril nga adunay na pulog duha kapultahan ini nga kanang pultahan matag taas ana na hisulat ang pangalan sa banay sa 12 banay na Israel mga kaigsuunan. Naglaom ako na ining takna ang atong nasabtan, magampo kita alang kanimog alang kanako. Ginoo na ining takna ah, nalaygon ka sulay katapusan, salamat sa kaumanan sa among pagtuon. Hinaot po untay ka magapanalangin sa mga viewers nga naminaw karon. Ayaw silag pasag ni Ginoo, panalangin ni ang ilang pamilya. Ginoo, hiusa sila sa pagbantay ni ining mangit-ngit ang kalibutan. Panalangin ni sila nga mahiusa sa pagpanalangin sa gugma o kalinaw kalipay. Ginoo among hisgutan, ang puloy-anan sa mga linuwas, nindot di ay kinikaayo. Salamat sa imong gisaad ka namo. Amo ng gilauman ug among gipaabot Ginoo. Ni anak kami sa katapusang gutlos panahon, busa pun a kami sa balaang espiritu. Ayaw kami pasagde kay kun imo kami pasagdan, mahimo kami maalaot. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat ang among pangalan, imong gilista sa basong kinabuhihan dumanan. Among itugyang gilaumang madawat ang tubag pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Dalaygon ang Dios walay katapusan, kanimo ang Dios magapanalangin.